Hello friends, good morning. For today's video mga friends, kay magbasa sa Taog Bible, Bisaya version. Mabasa ni siya sa 2 Pedro 3. Nagsaad ang Ginoo nga mobalik siya. Una sa tanan, angay ninyong hibaluan nga sa katapusang mga adlaw, may mga tawo nga manungha kansang mga kinabuhi gigamhan sa ilang kailibgon. Magbugal-bugal sila kaninyo sa pag-ingon, dili ba? Misaad man siya nga mobalik, hain naman siya. Nangamatay na lang ang among mga ginikanan, apan mao gihapon ang kahimtang sa kalibutan sukad pa sa pagbuhat niini. Gituyo nila ang dili pagtagad niining maong kamatuoran nga kaniadto gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta pinaagi sa iyang pulong. Ang kalibutan gibuhat gikan sa tubig ug pinaagi sa tubig ug pinaagi usab sa tubig. Sa lunop ang unang kalibutan gilaglag. Apan pinaagi usab sa pulong sa Dios ang kalangitan ug ang yuta nga atong nakita karon gitagana aron laglagon pinaagi sa kalayo. Giandam kini alang sa adlaw nga ang mga daotan hukman o laglagon. Apan mga hinigugma, ayaw ninyo hikalimti nga sa Ginoo ang usa ka adlaw sama sa 1,000 katuig ug ang 1,000 katuig sama lamang sa usa ka adlaw. Ang Ginoo dili maglangan pagtuman sa iyang gisaad sumala sa gihunahuna sa uban. Apan siya nagpailob kaninyo kay dili siya buot nga may usa nga malaglag, kundili nga ang tanan maghinulsol ug mubiya sa ilang mga sala. Apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan. Nianang adlaw ang kalangitan mahanaw, uban sa kusog nga dinahunog ug ang mga butang musilaob ug maugdaw. Ug ang yuta mahanaw uban sa tanan nga anaan niini. Ug sanglit kining tanan laglagon man niining paagiha, unsa may angay ninyong buhaton. Kinahanglan nga magkinabuhi kamo nga balaan ug ihalad ang inyong kinabuhi ngadto sa Dios. Samtang maghulat kamo sa adlaw sa Dios nga ang mga langit musilaob ug maugdaw, ug ang mga butang mga tunaw tungod sa kainit. Apan nagpaabot kita sa gisaad sa Dios nga mao ang bag-ong kalangitan ug ang bag-ong yuta diin maghari ang katarong. Busa mga hinigugma, samtang nagpaabot kamo ni anang adlaw, paningkamot kamo pag-ayo nga mahimo kamong putli ug dili masaway sa Dios ug may pakigdait kaniya. Ug isipa ang pagpailob sa atong Ginoo nga ang usa ka kahigayunan nga iyang gihatag aron maluwas kamo. Ang atong minahal nga igsuon nga si Pablo nagsulat usab kaninyo. So that's all friends for today's video. Bisaya version ni siya mga friends. Akong gibasa, mabasa ni siya sa 2 Pedro 3 hangtod diri sa 15. So kamo na ibasa friends, gusto ninyong basahon sa inyong mga Bible din ha. Bisaya version ni siya mga friends. Ang mga Bisaya ray makasabot ani. Thank you for watching guys. God bless everyone.